O karon Brother Clive no dire sa mga pangutana nga gipaabot dire sa atoa. Ana iyahang pangutana dire. Okay, be. Akong pangutana, matod pa ni Jesus Christ sa Pedro niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Mao ba ni ang tinuod nga iglesia nga nagbantay sa ikapito kaadlaw sa pagsimba? Ang Bible Sabat kay si Pedro mabasa sa Bible Act sa Sabbath keeper man mismo ang ulo sa iglesia nga si Jesus Christ. Ang tinuod niya na mo nga nagtukod si Kristo og iglesia makigsunan dinha kang San Pedro, no? Muna nga ang first nga leader sa iglesia mao San Pedro. Unya sa dihang namatay na San Pedro, nagpilit na daan si Pedro ug mupuli sa iya makigsunan. So muna nga si Linus, unya nagpilit na pud si Linus ug mupuli sa iya, Clemente, anak Titus, o hantod karon muna si Pope Francis. Na kini nga pag gitawag to nga pagpahulay or Sabbath keeping ni San Pedro, before pini na fulfill ang Sabbath makigsunan. Kay kini mga Sabbath sa Old Testament, a prophetic in nature mo gani igsuon. Nasa Hebrehanon 10 verse 1 nga usa lamang kini ka figure of things to come ang ilang balaod kaniadto. Kung na-fulfill ni diha sa Ginoo, una nga sa Day of Resurrection sa Matthew 28 verse 1 sa Greek nga Biblia, no, sa original nga Biblia, ang Matthew 28 na yun nga ang Day of Resurrection is also a Sabbath. Sa to pa ang adlaw di ay sa pagkabanhaw sa Ginoo, Sabat gihapon sa makigsunan. 7th day gihapon siya kung magsugod ka pag-ihap sa Lunes, mo sangko ka sa 7th day, ang imo ika 7th day diha, mao kana ang Day of Resurrection na nasa tong kalendaryo karon nga Sunday. Salamat kayo sa nangutana. Napoda dire Brother Clive, good PM. Naaman sa Bible nga si Ginoong Hesus nagpakatawo sa usa ka tuyo, mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Unsa man na nga kamatuoran? Ang iyang gipasabot nini kini gitawag og supernatural truth, no? Kina may mga kamatuoran nga dili lamang sa kalibutan, napoy kamatuoran nga gikan sa langit kigsunan. O kini nga kamatuoran nga gikan sa langit, mo ni naghatag og kinabuhi, mo ningon sa I am the way, the truth, and the life. Ug mo po ni atong guide, no, para nga makabaton kita og eternal life or kinabuhi usab nga walay katapusan makigsunan. Napoda dire Brother Clive, ngano man nga sa matag tubag ni Jesus, pinaagi man gyud sa sumbingay. Dili lugar tanan nga paagi sa sumbingay. Naiban nga mga literal nga mga explanation. Apan ang sambingay mo ni ang ilang way of speaking. Sa una makigsunan. Usa ni sa ilang style sa pag-istorya. Sa una wala pa may TV, wala pa Facebook, wala pa newspaper, wala pa mga radio, wala pa lugar tanan. Ang plain lang yun, yanong nga pag-istorya sa tao mo yung gasaligan. So sa ilang lugar ang gitawag nga midrash, no, sa mga Hudyo, na diha nakatali ang lain lugar nga mga sambingay. O makita nato makigsunan nga ang sambingay des na Ginoo gikan din sa Jewish midrash o listahan sa ilang mga sambingay apan dunay modification nga gihimo atong Ginoong Kristo aron nga matandog niya ang konsensya sa iyang mga listeners niya atong unang panahon. Salamat kayo sa nangutana. Napoda dire Brother Kiba, nganong wala naman lang gyud nganlin Jesus ang tinukod nga relihiyon aron dili na unta malibog ang mga tawo? Itong sa unang panahon dili concern ang ngalan sa group, no? O dili na siya concern atong panahon ng piksunan. Kang ilang pinaka-concern sa una ang lifestyle, ang imong matang sa pagkinabuhi. So muna nga sa pagtukod ni Kristo sa iglesia sa Matthew 16:18, wala niya nganli. Pero na kini identifying mark, no, muna itong bantayan kay ang ngalan, pwede mo ni maawat ang ngalan, no? Sa katao daghan kay ngalan parehas. Pero ang identifying mark lisod ni maawat makigsunan. Ang identifying mark na diya sa Matthew 16:18 kanang giingon sa tong Ginoo nga bisan ang kamatayon ng Hades dili makapildi, dili makapukan sa iyang simbahan. Sa ato pa iyang simbahan gikan sa iyang pagtukod niini mga tuig 30 or 33, nagpadayon kini hangtod sa tuig 100, 200, 500, 1,000, 2,000 hangtod karon 2021 nagpadayon kini. So kining identifying mark makigsuonan, no, nga wala na bungkag nga simbahan gikan sa una nalang ni sa usa ka grupo o kini nga grupo mao ang Romano Katoliko. Ang Romano Katoliko is the only religion, the only community nga atong matrace back balik gyud panahon sa mga apostoles o nakahupot anang identifying mark nga gihatag ni Kristo sa Matthew 16 verse 18.
Okay. Napoda diri Brother Clive, mayong gabi, tinuod ba gyud nga si Kristo hari sa kalinaw? Tinud ka na nga hari siya sa kalinaw tungod kay ang kamaturan modala kini og kalinaw, no? Walay tawo nga gusto siya bakakan o ang tawo makigsunan mangita gina siya og unsay insakto, no? Nagi na sa intellect. Ang atong intellect matod pa ni Aristotle nga naka-design gini nga mangita gini og unsay kamaturan. Og dili nimo pahulay hangtod nga dikit-an ang kamaturan makigsunan. So muna nga ang atong Ginoong Kristo siya man ang kamaturan, dito po kita nga musandig sa atong Ginoong Kristo mga kaigsunan o magkinabuhi kita subay usab niini. Goda PM, wala mo to ang mga Israelites sa Jerusalem kang Hesus nga Mesiya. Kinsa man diay ang ilang gituhan nga Ginoo hangtod karon o kinsa man ilang gi-worship. Salamat. Ilang gi-worship mo ang God the Father, no? O ang ilang pagtawag nini mao ang Yahweh. So muni ang ilang gina-worship pagigsunan. O ang ilang Mesiyas, ila pa ning gahulat-hulatan pero sa moabot. So they are still waiting, no? Sa pag-abot sa Mesiyas pagigsunan, muna hinungdan nga gina-create nila karon ang gitawag nato nga third temple dito sa Jerusalem para nga ilang i-ready or i-prepare pagkaabot daw sa gitawag nga Mesiyas. But we believe nga mga Hudyo ug ang mga Kristiyanos magtagbo, no, magkaila kita kang Kristo sa second coming para sa ato, para sa ila first coming pa ni Jesus isip usa ka Mesiyas manan. But ang atong balang kasulatan, no, San Pablo mismo sa Romans 11:28-29 ningon siya nga dunay mahitabo nga conversion sa mga Hudyo or Israel makigsuonan before lugar sa second coming nga makaila sila nga si Jesus di ay mao di ay ang Kristo. O hinahinay na, no, na sa New York na mga gitawag na to nga mga Hudiyo dito makigsunan nga naghimos lang movement sa paghatag usab og explanation nga si Jesus di ay mao ang Kristo nga gipaabot sa mga Hudiyo. Apan sa pagkaron kinabag-an, no, sa mga Hudiyo wala pa mo ila nga si Jesus mao ang Kristo. Napoda diri Brother Clive, kung ikaw usa ka lumilihok sa simbahan og miabot kanimo ang kaluya or ang pagsulay nga almost ang Ginoo na imong gi-question o imong ma-question, sala ba ang pag-undang og serbisyo tungod mao kini ang hinungdan sa imong kasakit og maayo pa katong wala ka pa sa serbisyo kay wala man nimo ma-encounter ang maong kasakit? Sala gyud ang pag-stop sa pag-serve sa Ginoo kay ang atong kaugalingon, no, gi-create sa Ginoo para man pag-serve sa iya. O gani sa sakramento nga atong gi-receive usa kini ka pledge or sa ka commitment nga atong entire nga kinabuhi atong i-serve sa iyang kaigsunan. But when we serve sa iya, wala nagpasabot nga wala na mga sufferings. Kay kining mga sufferings muni ang mo purify sa ato para nga mailhan o makit-an nato ang Ginoo pag-ayo. So muna nga kung walay mga sufferings nga mahitabo kaigsunan, dili kita makaila sa atong Ginoo. Apan diha sa suffering, so we become His brother. Tungod kay niambit kita sa suffering sa atong Ginoong Kristo. O sa panahon nga maluya na ta, no, according to Saint Pio, yung panahon nga maluya na ka, wala na ginada ang tanan, di nakakasabot sa tanan, ayaw lang i-question ng Ginoo kay wala tay katungod nga mo-question sa iya kay siya man ang tag-iya sa ato, no? Mura lugar kita og example, gadget, no, o relo baka gin nag-question na sa tag-iya. Inguna na. So dili ta mo question, but we have to continue, no? Continue lamang sa pag-serve. Bisan gani sa Santa Maria nga bag-o pa ng anak, ha? Nag-travel pa ingon sa Ehipto, but wala siya ni-question sa amahan, no? Nganong nag-lisod-lisod man sila nga Ginoo mo pa ni iyang gianak, no? Inguna na. But iya kining gitipigan sa iyang kasing-kasing ang tanan makaigsunan og naabli ang plano mat kayo sa pangutana. Napoda diri Brother Clive, good PM. Akong pangutana, naa ba sa Biblia ang bahin aning bakuna sa COVID-19? Wala kining sa Biblia makigsunan, no, ang bakuna. Apan ang naa sa Biblia sa gitawag nato nga libro sa mga Deuterocanon nga ang Ginoo naghatag usab, no, og kaalam sa mga doktor para mohimo og mga gitawag nato medicine or mga unsay mga gamot, no, sa atong mga balatian. Yun na. So gitagaan pod sila og kaalam. Pero nay mga ethical issues lugar nga wa ta kabalo basta gibinuangan ta or dili,
Ang importante nga ato i-research mangutanahan ta kung namoy doktor nga kaila inyong i-consult no kung unsa nang itusok sa inyong mga bukton para nga natay knowledge mahitungod niini o nga nang tungura makigsuna dili ta ka mabalaka pag-ayo no nga unsa dinhi gipangtusok sa ato. Scientific man guni o medical nga issue una nga pwede pud ta mokonsulta sa mga doktor mahitungod niining butanga. Pero ang Ginoo mo naghataw og alam sa mga doktor para mohimo og mga tambal sa ato mga balatian. Napoda dire Brother Clive, ang kalag o espiritu, maura ba na sila? Gikan ni Pani Asido sa Pintuyan, Suliti. Salamat kayo sa nangutana no. Ang kalag o espiritu diha sa Biblia gigamit ni siya sa lain-lain nga pamaagi or mga figure of speech muna atong bantayanan no. Tungod kay sa Hebrew gitawag og nephes ang kalag o ruah sa gitawag nato nga spirit. Paabot sa Griego pneuma ang spirit dayon psyche ang kalag. Apan lahi kini og specific nga kahulugan. So muna nga gigamit siya sa different nga pamaagi. Sa Biblia sama sa example Lucas 1:47 ningon Santa Maria nga my soul glorifies the Lord and my spirit rejoices in God my Savior. So lain kini nga pamaagi. Apan napoy gitawag nato nga kalag nga espirituhanon nga kabahin sa tao. Nasa Lucas 12:1-5 nga sa dihang mamatay ang lawas dili maunsa ang kalag. So kining kalag mo ning gitawag tong spiritual nga kalag makaigsunan. Nasa Revelation 6:9 nga nangandoy o naghatod og mga pagampo pa sa Ginoo ang ilang mga espiritu sadang giputla nag-ulo ang ilang mga lawas. Kining nga kalag og espiritu maora no kining espirituhanon nga kabahin or non-material paminutag kalag og espiritu maora ang espiritu busabot nato nga non-material nga part sa tao o kini mao pod ang iyang kalag makaigsunan yanang tungura isara ang kalag ug ang espiritu. Salamat sa nangutana. Napoda dire Brother Clive, asa man nagsugod ang unang tuig? Ang unang tuig magigsunan depende kini sa kalendaryo no. Tungod kay ang kalendaryo kaniadto walay January o February. So ang ilang pagsugod na kini sa mga more or less March 15. Apan sa dang gidugang na ang January o February panahon sa Gregorian calendar muna nang sa January 1 na ta nagsugod sa tuig sa atong gitawag nga civil calendar. Pero sa simbahan Katoliko sa liturgical calendar sa simbahan magsugod kini sa Advento no. So karon Christ the King naman next Sunday magigsunan na magsugod na ta sa gitawag natong Advento o mo ni ang una ng Sunday sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo kay sunan mo ni ang kausaban og bag-ong kalendaryo sa atong simbahan na Katoliko. Napoda dire Brother Clive, akong pangutana ngano man gyud nga naay mga tawo nga makabuhat og daotan? Unsa man gyud ang nagtukmod nila? Ang demonyo o gikan sa kaliwatan? Ani ang gikan sa kaliwatan tungod kay sa diyan nakasala si Adan ug sa Eva, naguba na ang atong human will. Sabot nga huyang na no. Mas dali ta nga makasala kaysa mohimog matarong. Kinahanglan og deliberation, pamalandong o pag inuktok sa kanunay wala atong gihimuon sakto ba or dili. Mo nang ang tawo mas dali siya nga makasala plus napod no gi-aggravate po sa demonyo magigsunan nga kanunay nga mulibog sa tawo aron ang tawo malipat nga abi niya insakto ang gibuhat apan dili na di ay insakto. Mo nang kinahanglan nato ang grasya sa Ginoo o ingon man usab ang pagkamainampuon sa kanunay para nga dili kita mahulog sa kasalanan. Napoda dire Brother Clive, nganong Roman Catholic Apostolic man ang Katoliko nga simbahan si Edwin sa El Salvador. Salamat. Salamat kang Brad Edwin. Ang una wala man nganli no ni Cristo Roman Catholic yan simbahan. Pero ang opisina ni San Pedro isip unang Santo Papa didto niya kinigibutang sa Roma. So muna ang kining gitawag nato nga Roman Catholic language of the people ni siya. Busabot nga unsay mo religion Catholic kana naka-base sa Rome ni una. Unang gisulat sa New Book of Knowledge Encyclopedia volume 16 page 187. Language of the people nga nadala mi kay sunan nga ang atong simbahan Catholic pero ang atong head naman sa Rome munang gitawag din siya og Roman Catholic. Salamat kayo sa pangutana. Napoda dire Brother Clive, unsay rason nga ang Katoliko mao ang tinuod nga church? Ang pinakarason mao nga nag-exist ang simbahan Katoliko from the very beginning panahon sa mga apostoles atong Santo Papa karon ato ning matrace back kang San Pedro ang atong mga obispo karon no, kung tanan nato kinsa naguna nga mga obispo musangko kini sa mga apostoles ang unang mga obispo
ang original nga Biblia makigsunan, no? Ang Katoliko may nagporma niini o nagtipig nining original nga Biblia ingon man ang mga manuscripts niini. So muna yung mga ebidensya nga makita nato nga Iglesia Katolika di ay gikan gidi ay kang Kristo. Napo da dire Brother Clive o di man ni pangutana ihano pero statement ni siguro ako na imong reaction. Actually kun na liti ralon pagsabot ang iyang balay Luke 2 verse 49 panganlan Universal or Catholic Church. Okay, kini sa Luke 2:49 ang iyang balay pagatawgon nga balay alampuanan alang sa tanang katawhan tungod kay ang templo mungod sa Israel naay area nga makasulod ang mga Hudyo didto sila mag-worship. Apanay area sa gawas, no? Kining area sa gawas mo ni siya ang lugar nga kadtong mga pagans nga nagtuo sa Dios sa mga Hudyo didto pud sila magsimba. Sa ingon sa makigsunan. Muna ang gingon ni Kristo nga ang iyang balay sa iyang amahan pagtawgon nga balay alampuan alang sa tanang katawhan kay even og dili ka Hudyo nya mutuo ka sa Dios sa Israel, pwede kang musimba didto og naihawanan nga para aning mga tawhanan makigsunan nga mga dili Hudyo. Salamat kayo sa pangutana. Napo da dire Brother Clive, God PM. Okay ra ba nga mangalawat kita sa espirituhanong paagi ug magampo lang sa hilom panahon sa kalawat diha sa misa? Dugay naman gud ko nga wala nakapangalawat kay dili pa available ang kumpisal karon panahon na. Salamat. Kung wala lang kay mortal sin igsuon, pwede kayo kang gitawag natong mangalawat, no? Kay wala man kay mortal sin. Pwede kini nga mapasaylo lamang sa imong kinasingkasing pagpasaylo. Kung na kay mortal sin, unya dili available ang pagkumpisal by virtue of your heartily nga pagpangayog pasaylo, papasaylo gihapon makigsunan o pwede mangalawat. Pero kung nanay pari available, ikumpisal gihapon nimo ang sala nga mortal sin nga imong na commit. So mas maayo na nga kung nakasulod sa simbahan, bisan todo wala pa ipagpangumpisal, mangayo ka og sincero, tinuray nga pagpasaylo sa Ginoo, then pwede ka mangalawat makigsunan. Okay. Brother Kim, medyo apiki yata sa itong oras, no? Siguro ang imuhan lang sinakay kadugang sa itong diskutan karon imo pong minsay panawagan sa itong katawhan nga naminaw, Brother Kim. Salamat kayo Bumbo Zen o sa Bumbo Radio o sa atong mga FB viewers o yun sab sa mga naminaw kanato sa ilang tagsa-tagsa ka mga radios o sa tanan nga mga nangutana. Karon mo ni ang Christ the King na humana ang atong isa ka kalendaryo sa simbahan o magsugod na usab no ang bagong kalendaryo ang Advento o mag-paabot na kita sa pag-celebrate sa atong Christmas makigsunan o nindot nini kay natin na istorya nga pare nga pwede na og nanad po dai Misa de Gallo, no? Siguro observe lang gihapon sa mga protocols apan importante nga libre na tang makasaulog sa atong pagtuo. Daghang salamat og ang Ginoo ta manalangin kanato sa kanunay.